Sugod kaganihang kadlawon, Martes, Enero 4, makasulod na balik nganhin sa Cebu ug sa Mactan Cebu International Airport ang mga dili taga Cebu nga returning overseas Filipinos kon ROFs ug mga overseas Filipino workers kon OFWs nga manguli. Natapos na ang napulo ka adlaw nga restriction nga giimposer ni Gobernador Gwen Garcia nga ang taga Cebu lang una ang tugutan nga makasulod nganhi sa Cebu kung magikan sa gawas sa nasod tungod sa kanhit sa quarantine hotels dinhi human maigo ang Sugbo ug tibuok Kabisayan sa bagyong Odette. Human sa napulo ka adlaw ni arang-arang na ang sitwasyon sa mga hotel ug dunay na igong bakante nga mga lawak nga magamit isip quarantine rooms sa mga moabot nga mga dili residente sa Sugbo. Sa pagkakaroon, matod sa gobernador, niabot na sa 2,562 ang available nga mga lawak sa mga hotel sa Sugbo. Miluwat si Gobernador Garcia og labing unang memorandum karong tuiga, ang Memorandum number 01-2022 ngadto sa GMR Megawide Cebu Airport Corporation, Mactan Cebu International Airport Authority ug tanang airline operators niadtong Lunes, Enero 3. So karon, I've issued a memorandum kay kutob man to today. January 3. So I've issued a memorandum. This is to inform you that the effectivity of EO 49 series of 2021 shall expire at 12:01 a.m. of Tuesday, January 4. In this regard, all ROFs and OFWs shall be allowed entry into the province of Cebu starting on the above-mentioned time and date, provided they undergo a 5-day quarantine period as prescribed by applicable IATF MEID resolutions. Gipasabot ni Gobernador Garcia, gibalik na sa normal procedure ang pagdawat sa OFWs ug ROFs, diin ipaubos og 5 ka adlaw ang pagkwarentina. Apan ipadayon gyapon ang swab upon arrival ug laing swab sa ikalimang adlaw. Niadtong Lunes, Enero 3, nagmeeting sila si Garcia, Dr. Mary Jean Loreche, tigpamaba sa Visayas Vaccination Operations Center, Dr. Juanito Zuasola ug ubang mga opisyal sa Department of Health sa Central Visayas, kabahin niini nga issue. Now, the situation has vastly improved. Kay power has been restored in several parts of the city and the province, of course. Gipasabot usab ni Garcia nga ang tumo nganong mideklarar siya sa maong restriction tungod sa krisis nga giatubang sa hotel sa Cebu human sa bagyong Odette kay walay kuryente ug naglisod sa pagpalit og gasolina alang sa generator sets. Hinungdan nga gamay lang ang abli nga hotels kaniadto. Gawas ni ana ang mga Subuanon nga nangaguba ang panimalay ni dagan usab ngadto sa hotels nga abli. Hinungdan nga nahurot na ang quarantine rooms. Kini ang hinungdan nga gideklarar ni Gobernador Garcia ang Cebu First Policy diin gihatagan og prioridad ang mga Subuanong OFWs ug ROFs nga maoray dawaton sa MCIA. Gipaybaw usab ni Julius Nyari Jr., General Manager sa MCIA, nga sugod sa Enero 4, giusbawan na ngadto sa 400 international arrivals gikan sa 250 ang ilang dawaton sa airport. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo.